Gikonsidera karon sa Department of Education 11 nga luyo sa mga limitasyon nagmalampuson ang ilang ginagamit nga learning modality sa pagtuon sa mga estudyante alang sa school year 2020-2021 nga kapindwa ka bulan na sab nilang ginapatuman. Si Regine Lanusa sa report. Kapindwa ka bulan ang ginapatuman sa Department of Education ang blended o distance learning sa mga pupils o estudyante human gibawal ang face-to-face classes tungod sa hulga sa COVID-19. Sumala ni DEPED 11 spokesperson Dodong Atilio, nagmalampuson ang ilang tinguha sa paghatag og dekalidad nga edukasyon. Hinuon aminado kini nga dunay mga problemang nasinati sa ginaimplementang learning modalities ug mas maayo gihapon ang face-to-face classes sanglit mas mapasabot sa mga pupils ug estudyante ang leksyon. Yeah, we're claiming success over the situation that we're having because nasod, I think, nga wala nag-abri sa iyang klase, mas daghan sila og negative effects na to sila ang mga kabataan. Sumala sa inahan nga si Melody Tiquillo, malisdan usahay ang iyang duha ka mga anak sa pagtuon og pagtubag sa modules. Apan, mas maayo na ang blended learning aron masiguro ang kaluwasan sa iyang mga anak, ilabi na nga padayong nakasinati og health crisis ang nasod. Naadjud sila na kuan kay akong gibasyan pud ako po silang tanong, maka-answer man pud sila. Pero naadyo uban nga maglisod sila, mangutana gid sila niya. Mangutana pud mi sa maestra. Magpadayon ang blended distance learning sa mga eskulahan hangtod tugutan na sa IATF ang pagbalik sa physical classes. Gikan sila sab sa Pangulo ang dry run sa face-to-face classes karong bulana tungod sa bagong variant sa COVID-19. Regine Lenuza, para sa Bayan.